Duta sa ato ang mga banda karon. Maayong gabi, mga suliran, mga kabarangay Zona 2, mga taga San Antonio, Happy Fiesta! Tuguti ko ninyo magpaila, no? Ayaw mo kaguol kay magpadayon ang ato ang pagsayaw karon. Bigasyon nato ning magpaila sa inyoha o katungod ninyo nga masayod kung kinsa ang inyohang opisyal nga muspikar karong nga gabiuna. Ako diay ang inyohang bag-ong kagawad, Kagawad Michael Nakwa o Mike Nakwa sa radyo, sa radio station ni Mayor Joseph Cagas na 106.7 Radyo Diguseño o sa radio station ni Governor Cagas sa Charm Radio. Bago tang gi-appoint sa atoang pinalanggang mayor katong February lang. Karon ato pasalamatan ang tanan na karon dinhi. Ilabi na ang atoang nindot kaayo nga sound and lights. Atong palakpakan si Boss Pogi Humawan. Kay mas nindot pa ning iyahang sound system sa katong gigamit sa Eraserheads. Perting ninduta. Grabe gyud. Gawa sa nindot kayo ang atoang sound system. Mao pa gyud ni ang pinakanindot, mga silingan. Kay wala in taon ni siya nagpabayad sa tuang mayor. Mao nang tulo ka banda karong gabiuna ang mutugtog ug mohatag og kalingawan kanatong tanan. Ingon man si sound engineer Tonton, maayong gabi ninyo tanan dina. Og makauban ako sa VIP area, si Boy Bastatas, si Sammy Suizo, ug Mr. and Mrs. Aklan. Og sa tanan, daghang salamat sa inyo pag-anhi dinhi in behalf ni Mayor Joseph Cagas. Basig padulong to karon dinhi. Ato siyang pasalamatan kay ang iyag yung mensahe sa tuwa karong gabiuna na maglingaw-lingaw lang kita. Papawala sa atuang kalaay, stress, kay piyesta man ato ni. So salamat to kay sa inyo ang pag-ani. Mao na mensahe ni Mayor Joseph Cagas sa iyahang anak nga nag-prepare Buena ni na po si Lex Boboy. Portage Cagas Ay, o ang siya. Atong number one city councilor Liza Maravillas Cagas. Alright, ready na mo nga musayaw? Sayo pa ang kagabion, sayo pa! Alright, napa, mamalik pa itong manugtog kaganina. I think ready na ang atong mga banda sa gusto musayaw, dool na mo dinhi kay ato aning gabi karon, piyesta na to ni. Ready na? Ano sa pangalan sa banda? Reggae, reggae na. Alright, atong palakpakan sa makusog ang Match Band! Daghang salamat and happy fiesta once again. Siyempre mga yan, duga pa mo nakijamming lang ng tanan. Ipingan sa tutong sabay si Jen atong amiga. Nabutayo sa ulo para malinaw sa sunat ang nagilita sa buhay. Sa kong amiga.